Hello mga kamisyon, dalaygon ang Dios. Nining orasa, gusto ko mo hatag ni mubo nga mensahe nga posible gikinanglan sa imong kalag. Balo ba ka nga kining atong kalag nanginanglan kayod og pulong sa Ginoo adlaw-adlaw. Sa sama nga ang lawas nga nalagpagkaon 3 times a day mo stock pagkaupat, no? Ang lawas na to pwedeng magutman kay maluya man. Sa samang paagi, si Jesus nag-ingon sa Matthew 4:4, ang tao di mabuhi sa tinapay lang, apan mabuhi usab gikan sa pulong nga nagagula gikan sa baba sa Dios. Hinumdumi mga kaigsunan, mga kamisyon, nga kining tanan atong nakita, binuhat sa Dios. Pinagi lang sa iyang pulong. Gilitok lang sa Ginoo ug mitungha ang tanan. Ang unique ra nga binuhat sa Ginoo ikaw, kita, kay gihulma tas Ginoo sama siyang panagway. Tungod kay special kay ka. Gani yun ang Bible nga we are the apple of God's eyes. Ikaw ug ako special kay tas Ginoo. Ikaw ug ako ang kanunay gitan-aw sa Ginoo. Now nining orasa gusto ko mudasig nimo nga ikinanglan kay nimo ang pulong kay mao na hinigiban nato. Weapon na nato alang sa kalig-on sa tong kalag. Aron ang kalag nato makapadayon ta, makalahutay ta taliwala sa mga krisis kinabuhi, mga sirkumstansya, mga pagsulay, balatian man. Ang kalag nato makaigsunan nga nagkompose sa tulo ka butang ang imong intellect, imong emotion ug ang imong will. Kung walay pulong sa ginotong kalag, muna nga usay ang tao dali tang maapektahan sa atong intellect, usay sa atong ka-bright, paminaw nato sakto na ta. Usay ang tao ay pagpaubos, walay pagpailog. Emotionally affected ta, maluya ta, ma-discourage ta, mawala ang atong saktong kondisyon sa kasing-kasing sa tanan pagdumot ug kalagot na tanan na sa atong kasing-kasing. Kini atong pagbuot busa nginanglan tas pulong sa Ginoo kay once masayod ta ug ma-empower tas pulong sa Ginoo, diyan na din magsugod nga maingon ka sa mga Lord, dili na ako matuman, dili na nga atong tawhanon may matuman, ang imo ng pagbuot may matuman. So ang tao mahimong corrected lang gid siya, mahimong hanay ang kinabuhi, mahimong meaningful ang kinabuhi kung naanay pulong diha sa imong sulod. Ang pulong sa Ginoo imong gikaon matag adlaw kay mo nay pagkaon sa imong kalag aron nga muliwat ta gayud sa kini sa Ginoo, magkinabuhi ta sumala sa gugma kay ang Dios gugma man. Kung naatay pulong, ingon nga pulong Dios, so mabatunan nimo ang gugma sa Dios. Diya na din magsugod nga makapasaylo ka, makakaton ka sa paghigugma bisan sa imong mga kaaway, dili na nimo kayang dumtan kay makapasaylo na ka, kabalo na ka mutabang, kabalo na ka muhatag. Labaw sa tanan, muduol ka sa Ginoo sa tang panahon kay mabati nimo nga nanginanglan kaniya. So salamat sa paminaw ug dalaygon ang Dios may adlaw.